sa tagkamot na ba't kaya naman po na ta. Ano eh, kumba. Rice, right. May ko dayon pwede lang siya kaong gani dapat may ko tambok na gani right susawan na mga badi kaya para malamamit. Bitsin. Umba and suka nga halang. Nyapon. Nyapon mga badi. Wala na din suka ya. Ah. Hindi siya kahalang na. Kuya ba? Ang tambok. Magandang matambok. Mga badi ko para dami niya ba right lalami
Kasi Thank you, Lord. Excuse. Thanks for watching. right. Ulat na mga buddy.